It's the KS Drama present Handusdaan Humandagan sa Usaka Singgi. Ang nagpada sayang suwat tampo karon mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Kakao, Hilongos Liti. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Victor. Father Victor, kumusta? Oy, ayaw ko tawaga og Father, oy. Bay, Raul, di pa man taon ko pare. Asa man rin padong kung mahuman kag eskwela? Pagpagapari yun na. Ambot ba, oy? Ay, di naman ko ganahan mo padayon og pag-eskwela. Pagkapare, oy. Ha? Nga naman? Gilaay man ko, bay, oy. Ganang ko mo eskwela og laing kurso. Mau ba? Bay? Ay, Raul! Oy, Virgie, ikaw man yan eh. Kamusta? Niya, gwapo pang gihapon. Baya, oy. Ay, kaya nakasurod ka din sa amo. Okay. Nagiba naman ka na ako. Kung asang pesta. Masarap ang yut ko. Arong, malingaw ba? Oy, ila-ila sa mo sa akong amigo. Pareho naman eh, si Father Victor. Bay, si Virgie. Hi, Bergie. Victor. Pwede ba kumangayo sa imong number? Ba, sure. Unsay, di na ka mo bayad sa seminaryo, Dong Victor. Mauna ma. Hindi na ko mo padayon pagka pare ma. Ay, nga naman ka no. Ma, gilaya man ko, oy. Nga, mukha na lang ko laing kurso good. Onya, asa man ka mo eskwela? Dere lang, gihapon sa ato ma. Mukha lang ko laing kurso. Bahala ka na sa kinabuhay ni mo dong eh. Ay, salamat nga sa paturon. Way klase. Akong tawakan si Perchi. Ikaw na ni Victor. Ako taon si... Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, dili ko okay. Nga naman? Nga di man ka okay? Ikaw magulang pirmin asa kong una-una. Ikaw ba? Di ka ngayong mag-party, oy. Kay, chicks-boy ka kayo. Hindi pita ko ganahan nga mag-party. Ansa? Kay, nga naman. Wala ko'y ganang nga mag-party, oy. Tungod ni mo. Ansa? Ugma, Jiba, makita ta? Nga naman. Walang, gana lang ko makikita ni mo. Istora-istora lang good ta. Salamat, Gia, nga nakikita-kit ka na ako. Ambot pa, oy. Anong, diskot mo kung makikita ni mo? Basin o pares tag feelings. Bitaw, ang tinuod si gananagunin mo. G, I love you. Victor! Sukat, masukat. Karam ko, gipati og ingon ini. Ug hinaot nga, di ko nimo pakiason si Bitaw, Victor. Motokan sa ko nimo sa tinuod. Kanan sa ko nimo. Nga, sa to pa. Uyab na ta. Victor, kisukot na takan ako. Salamat kayo, Chi. Wakon mo panto sa dugay. Salamat kayo. Bertie. Bertie. Victor. Victor.
kayo ha. Nga, huwag kang magduduha sa pagtugyan mo sa imong pagkababae. Nganong magpakagay pamansad ko nga labta ka kayo. Salamat, Chi. I love you. I love you too, Victor. Unsa? Matus ka? Victor. Unya. Unsa man na ron? Unsain saon? Siyempre, kailangan ka nga malubag ka sa imong kibat na ako. Unsa man ini ron? Nga, nag-eskwela para ba ko? Unsa may parabiyon nimo? Ang imong pag-eskwela. O ang atong maabot nga anak. Virgie. Unsa? Nakapamamdos ka. Oo ma. Ay, pastilan yun yung bata ka. Unya, unsaon man na ron? Muunta nang ko sa pag-eskwela ma. Kay, magminyo na lang ko. Ay, naunsa ka naman yung taon dong, Victor, oy. Ma, tabangin na lang yun ko niyo ni Papa. Nga, makasal kami ni Virgie. Ang sad kong inyo ming pasagdan. Anak pa ako ninyo. Hala. Sige dong, Victor. Ano sa gusto nimo kay kuyugan ka na mo ni mama nimo? Ay, nala. Sige, mga tumangtas, gili ka na sa babay, aron makasal mo dayon. Wa baka magmahay uban ako. Anong magmayman ko? Laptaman ka. Salamat, Chi. Sige lang. Manikamot ko nga mabuhi mo. Ug ang umaapon na tong mga anak. Usaon man na ron? Usa may pagkaon sa imong pamilya nga. Wa man ka makasitag trabaho ha. Mananggot na lang ko, ma. Ha? Unsa? Unsa mananggot? Wagod ko'y trabaho nga masudlan. Mao nga. Mananggot na lang ko. Aron mabuhi mi. Ay, pait ka ba yan taon ni mo dong, Victor? Ay, kung nipadayon pa ka sa imong pag-eskwela pagkapare, humana na kaunta ka ron. Ma, ayun na lang ko basulagot. Unsaon nga, di lamang ko ganang muskila pagkaparigod. Kay nagtumang ka man sa imong gusto. Hala, sige, pananggot do. Anong mabuhay mo? Imo kong paadon og Manila. Victor, paano ba nala sa Manila arong makatagong tao, makatukod tao ba eh? Kay takala na atong anak. Kinsa may mutapang nako dito nga makatrabaho ko sa Manila. Ang akong ikagawa si Joseph, mubalik man siya sa Manila. Nakinangalaman ko noog tao ang iyang kitrabawan. Ako lang kang patabangan niya. Oh, sige Bertie. Aron makatukod tag bay. Salamat ito nga. Nakalba ko din sa Manila. Ineksilo na ako.
magpadadayon ko sa akong pamilya. Kumusta naman mo diha? Kira Victor, ay, salamat din sa kwarta nga imong ipata, ha? Kalasilo na ko. Magpadagit ko ni mo, ha? Aron makatukot tagbay. Sige, Bek. Kay ako nang bahala ang magbudget sa kwarta. Ang ping diha, ha? Kumusta diha, Bertie? Ang mga bata baya ayaw pasagdi. Victor, hinaot makaulik. Gimango na kayo ko nimo. Kumusta nang kaanga mo? Bahay nga gipatukon. Marag, taod-taod naman ko sige padaan ni Bertie. Pero sige lang, siya ko ingon na. Iya pang ipangsit ng kwarta. Uy, si mama. Maning nanawag. Ngano ka? Hello ma. Saan naman ka diha? Okay ra ma. Di mga ulang kus akong pamilya ma. Pero, antos lang. Pauli ka rin dayon din sa ato, Dong Victor. Ngano nga ma? Ado na ba problema? Ang imong asawa ay. Ngano man ma? Si Bertie. Nangabi sa taong tiguang. Aslari. Unsa? Victor, nganong niya ka? Nakalitan ka na ako sa pag-abot ha? Wamangkot ka ng kapipaw na ako nga. Muli ka. Anong makabantay ka sa imong ibuhat din eh? Nonsa ka? Laki pa ako nga. Ado na kay gikabuangan nga laki din eh. Kisa man taon ang nagpatakaog sultin mo? Papa, naday lalaking kauban si mama. Dere, unya mag-inom sila. Unya dere matog. Unya karon na. Malimot pagod ka. Ngawa ka nagpinuang na ako. Okay. Ang kulo na ako. Nagpagpuan ko ni Larry. Salbahis ka. Nganoy mo manigibuhat na ako, ha? Unsa may sana ko, di mo? Unsa? Sorry, Victor. Natintalan ko. Tintal sa imong kabuang. Layo pa man gud na ako. Tungod lang ba nga, malayo ko nimo. Nakahimo ka na sa pagluib na ko, ha? Becky, sakitan ko. Tungod kayo mo makilikibuhat na ako. Pasyula ako nga makibagbuhan ko nimo. Ug daloon ko ang atong mga anak. Sige. Sige na. Kay mo kuyog sab ko nila. Kay mamdos na ko ug kabuhan sa akong anak. Unsa? Ayaw ka bala ka kay dili na ko manghilabot ninyo. Ihatag ko nimo ang inyong kalipay. Okay, wala tayo dugang oras, no? So, salamat sa inyong mga suporta mga kahandos ng akong YouTube channel, ang Drama ni Sandro. God bless.